Usa ka 59 anyos nga babaeng tag-iya og tindahan ang nabiktima og pagpanglabni og kwintas sa usa ka lalaki nga nagpakaaron ingnon nga customer sa Mulabe, Zamboanga del Sur. Ang insidente nahulikam. Ani ang report. Busy sa pag-arrange o mga baligya sa gawas sa iyang tindahan, kining 59 anyos nga babae sa barangay Dipolo, Mulabe, Zamboanga del Sur, pasado alas 3 Martes sa hapon. Taod-taod, dunay lalaking customer nga naka-helmet ang miduol nga daw dunay gustong paliton. Apan wala kini nabaligyaan og gibunlot ang kwenta sa tindera og misibat. Matod sa anak sa biktima, mopalit daw og chip sa kantidad nga 30 pesos ang maong suspect nga unang nabantayan sa silingan nga naniid. Apan 500 pesos ang kwarta niini. Giingnan siya sa iyang mama nga wala kini kambyo, apan namugos kuno ang suspect. Sulod na lagi na sinsilyo dito sa sulod, lagi na sinsilyo. Tinako po mamaw, wala din siya ni sulod kay na murag nakahinpon siya, murag lain po diyang pamati ba. Gipasabot sab kuno sa iyang mama nga wala pay halin busa wala kini kambyo. Mo murag italikod siya wala di kay sinsilyo nay. Mo dira ang iyang pintas. Mobalor matud pa sa 30,000 pesos ang kantidad sa maong alahas nga natangag sa suspect. Na-report na sa PNP ang insidente. Padayon ang pag-ila sa suspect aron madakpan. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.